everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Oh, diha una ka ha. At timano na ko ang ubang miabot ang mga amiga. Oy, bayot. Kinsa mo gyud ka ang mipusil kang kiki? May mong motopad. Ha? Oh. Okay lang, sir. Higala mo si Gigi? Oo. Higala mi. Siya magkailan ako. Ako di ay si Emmanuel. Higala sa Gigi. Ako sab si Dorina. Dorina Berdan. Oh, okay. Ikaw ra usa? Gi-drop ra ko sa kumbana. Unsa mo kasuod si Gigi? Dili kit matawag nga suod kaayo pero siya ang akong suki sa salon, sukad pa sa una. Mao ba? Ikaw, unsay una-una nimo sa kamatayon ni Gigi? Ha? Ngano kang gipusil man siya? Mausab na ang nagkapalibog na ko. Butan siya og way kontra. Pero ngano nakahimo pa man ang way puangod sa pagpatay niya? Gusto ko siyang mailhan. Si Kinsa? Ang may patay ni Gigi. Gusto ko nga madakpan siya. Ako sapa. Gusto kong mutabang aron madakpan ang panuway. Kinahanglang madugta siya sa presuhan. Dorina, unsay trabaho si Mubana? Doktor si Joseph. Swerte kang doktor ang Mubana. Nga naman. Anytime nga magkasakit ka o madisgrasya ka, naadayoy makaluwas nimo. Kina kung nili pa uwahi ang tanan. Tod, nakinanglan kong doktor para sa akong pamilya. Asa man ang klinik si Mubana? Ha? Unsay ngan si Mubana? Joseph Berdan. Oh. Nga na may katawa ka? Dr. Joseph Berdan ang imong bana? Oh. Gabay ra gyud ay ang atong kalibutan. May doktor ko nga gipakikitaan kagahapon og mao ka nang iyang pangan. Ha? Nakatultol na day ko siyang klinik. Ingnaon niya siya nga nagkita ta. O mubalik ko niya ko sa iyang klinik. Sa may mong apelyado? Emmanuel? Castor. Okay. Emmanuel Castor. Okay, Mr. Castor. Muna na lang ko ni mo, ha? Sige, Dorina. Unsa man ning hitabo? Nganong wa naman siya makailan ako. Pero siya gyud si Salome. Bisag usapon kog tan-aw. Hangtod ang iyang tingog og sinultihan. Si Salome gyud. Hello, Joseph. Ayon ka karon. Napaka sa punerarya? Milakaw na ko. Nagsakay na kong taxi. Asa mo ka? Mupauli na sa bay. Okay. Magkita lang tas bay. Ato ko man yun to. Okay, sige. May isulti sa kunin mo. Unsa man na? Sabay na nako isulti.
siya makailan ako, Puldo. Oh, si Salome? Dorina ang iyang pagpailan ako. Ugwa siya makailan ako. Sigurado ka, boss? Tinuod yun nga, wa siya magkailan nimo? Wa ka siya magpakaroon ingnon lang? Tinuod lagi. Wa siya makailan ako. Sa dihang milingi siya nako. Why bisan gamay na lang nga reaksyon nga nakaila siya nako. Kung mauna, dili siya si Salome. Pero ang iyang tingog, ang iyang sinultian, ang tanan nga ako nakita niya karon si Salome gyud. Oh. Usa na lang kabutang ang makapamatuod kung siya bagyod si Salome. Unsa man, boss? Ang iyang uwat sa likod. Ha? May uwat si Salome sa likod. Kung ako kini makita, magmatuod ni nga si Dorina maugyod si Salome. Dorina, Joseph? busog ko ha. Okay. Gabriel, magudi mo ang shower curtain. Mabasa ka. May mong maligo ba nimo? Sure. Dali. Sabunan ako imong likod, okay? Okay. Tara. Joseph? Nga nahilom ka diya sa kuluyo. May dako kang uwat sa likod, Dorina. Ha? Nahinumdum ka ba kung unsay nakasama nimo? Uwa. Uwa ko'y mahinamdaman, pero gusto kong makakita sa imong giingong uwat. Motiwaso na tagkaligo. O pagkahuman, ako na yung pictura ng uwat sa imong likod. Niya ang picture. Dako-dako mang uwat, ha? May nakasama di mo, Dorina. Og posible nga hunting. Hunting? Sa akong nakita sa imong uwat, hayit nga butang nakasama din. Mibadli siya sa imong likod. Di lang makita ang uwat kung magsinina ka. Yun na. Karon ka pa ba makakita sa kong uwat sa likod? Ha? Oo, karon pa. Magdiayon maghata. Ganong karon pa makakita ini. Tungod kay imo ning gitago nako, sawa ka pa ma-amnesia. Ha? Mao ka na, Dorina. Dagan ka gitago nako. Og nagpaabot lang nako nga musulti ka nako sa tinuod. Joseph. Ay kabala ka. Dili ni makapausab sa kong gugma nimo. Bisan unsa ka pa sa unang panahon. Andam ko kining dawaton, Dorina. Tungod kay mahal ti ka. Salamat, Joseph. Dorina. Salamat. Dorina. I love you. Hoy, Puldo. Miss Nika? Oy, sabi yun yung kanunay ninyong lakto ni Eman, ha? Ha? Miss Nika, si Boss Iman na lang ang pangutana. Nga sa ato pa? Sekreto ka ng inyong lakaw? Ambot lang. Kung sikreto ba ni, si Boss Iman lang ang pangutana. Dili siya musulti na ako kung sa inyong gilakaw. Miss, nahibaw na jud ka anang imong bana. Nga mo kalit na pakigpanglakaw nako. Ikaw, Sab? Nga nung relax naman kaayo ka karon, ha? Oh, okay na ko karon, miss. Kay wa naman ko'y problema. So, unsa man day problema nimo? Miss, ako na lang na, Miss Nika. Wa na nilabot sa akong trabaho din eh. Gawas pa, si Boss Iman ang akong amo. Pusa, dili jud ko musulti sa among mga lakaw. Ay, salamat.
Salamat nga wagid ko patiya ni Boss Eman. Joseph, may buhatan pa ko. May hubag ako may bawan kung unsa ni. Lubong ka ron ni Gigi. Gusto ko muhatod sa lubong. Okay, kuyogan ka. Bakit kayo yung kamatayon? Kaway ustisyang tutkaroon. Wa pa pagigidudahan ang kapulisan sa nahitabo niya. Wag yun, miss. Kung mao kina, dili gid mahatagan og hustisya ang iyang kamatayon. Wag yun na. Lori, nakaila ka ba sa tanang nanambong? Wa na ko makailaan ng uban, Ma'am Salome. Mao pa. Okay, sige. Dini ka una. Gikamay ko sa kumbana. Boss, tuwara ang naglubong sa bayot. Ug naa si Dorina uban sa iyang bana. Oh, Dinhi ka lang, Puldo. mangandam na lang kong daan. Kay basin kung may pinusili nga may tabo din sa minteryo. Joseph, Oh, sabi, ganahan na kang mamauli na ta? nanawag ang ospital. May emergency ko no dito. Okay. Magtaksi na lang kung pauli. Sige, okay ka na? Lagi. Okay ra ko. Okay. Bye. Amping. Joseph, ampingan tagyot ka. Lihatod ka sabdi ay sa lubong ni Gigi. Uy. Emmanuel Castor? Salamat nga natiman-an nimo ang akong pangan. Ay, why na mo magkaabot og sa akong bana? Unsaon nanawag na magud niya ang ospital? Gisultihan mo na ba siya bahin sa kung gisulti nimo? Hay, o para ba? Sagdi lang, karong gabi ako siyang sultihan. Mahimo ba imbitahon kag paniud to? Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!